I love Bohol. Hi everyone! So na ako sa plaza. Okay, kay Christmas Fellowship sa CLERAP, okay, Court Legal Researchers Association of the Philippines Bohol Chapter. Marjorie, former President, karang si Osi na siya. Say hi to my vlog! Hi! Okay. We're about to go na go, Gina G. Okay. Gina mi sa among destinations today. Guide us, oh Lord, for our trip this morning. Ha? Sa right lang. Okay. Mura ba ka nang sa Cebu Safari? Ato na ka Tita Chayli? Of course. Ako rin wakad ko. Mura ni taga Panglaw nga dili ka rin sa Panglaw. Ini ka, next year, October pa, magtigom na. Ay, dugaya pa po, dabi kong sunod buwan. Okay, here we go again. It's for the end time. Okay, dragon fruit, wapa na munga. Pwede na picture na rin. Dragon fruit. Adi mo dito sa mga. Sige na to balik anino. Hindi na itong balik man. Kaya taas pa bataglagpuan. Okay. So, ito ta silahang rabbit. Oh, pwede. Kari mo yung rabbit. Ba, unsa ni siya? Muduol na magud na. Pwede rin mo ma-feed. Nainag dahon tagaig dahon. Okay, come on. Oh. Busog guro. Busog. Mga busog. Oh, dapat magpa-picture ta kay Year of the Rabbit. Wala ma'am Sol, nice kay ka. Dagan ka ayo. Nagtapok yung saling mo, as in. Basig. So, basig flavor ng imong kwan. O say flavor te. Okay. Oh, asa pag imo ka? Isa na ka buhok. Kamam sulgod kidagan. Oh, tora si Japet gitapukaan na sad. Ha? Oh, rabbit habit. Ano itambok, rabbit oh. Okay, off to Koi Farm. Pond. Farm. Oh. Java plum. Lumboy. Java plum, dahil ng lumboy. Nice, kayo ka ng more bye-bye, oh. Ano mo na? Tubao na? Hala. Ay, bahay kubo. Red shed. Kuya wa, oy bye-bye lagi. Oh. Sige, ano na lang. Sige, mo. Oh. Labong wapatay kompetensya sa kabayo o sa kabaw. Ano na lang koy, mutuyak na ta dito. Koy. Uy, ganahan ko sa ilahang basurahan as in. Mura siya ka ng ilahang basurahan kay mura o ka ng lamisa pero basurahan kay di siya. Mutapok. Feed me. Oh, mag-feed ta koy. Oy, dali na. Nagbahay mo to, dali. Hihi. Nice ka ilong santon as in. Apil ka! Dagan gusto. Yay! Horse may bite or kick, oh! Kana bang dili kahawiran? Oh, ato ko dito sa kuan. Kabaw. Ibang tao. Pwede ka masakay.
Buhiin na doy! Oh, sige. Tag-upat-upat sa lang. Dili ako masakay. Please do not touch. Yung kabayo ba? Aral ako kay masipaan siya ko dana. Ano na mo? Kamura upat. Uy, pwede. Lima? O pwede daw. Pwede pa ko. Ano? Bantas likid kay kasi mabuto. Hoy, bantay daw ligid kay mabuto. Okay. Oh, bye. Oh. Bye. Magkita yata sa loon. Nga naman. Nalibang. Maghuwad dyan mo. Doon na. Give up si Josie. Balhin ni sa pikas. Nalibang. Nalibang siya daan. Niglakaw niya kay uno na bitag ko pras. Hindi kan mi kasakay. First time ni mo te? Sakay balsa? May pagron yan so niya. Oy, mga first timers, manday ni oh. First timers, gikalibangan. Sakay. Kumumulga. Sakto dyan niya itong hashtag daan. Sakto dyan itong masbit kaya doon. Fisherman's Village. Okay, naana mi sa lakeside. Makakaon na jud mi. Wala na anay nakauna daghan oh. Hala, bakit? Bakit? Uy, dili na sila manguan. Kinigansa na manguan. Oh, mga gansa. Hello. Hello. Good morning. Mag-order na may food sa prawn farm. Okay. Sama na El Presidente. Mga una ta. Mga una. Wow. Sizzling. Okay. Order eh. Pila nakabuk? Drinks. Okay. Unsa man ito ka? 10 takabuk? 10 ka po. Kanila lang. Okay. Naade di ring dapita. Ilahang food. Pwede ka magpatutok pero hadlukan lang ko. Subay daw, subay. Hindi ka hadlukan? Wala na sila sa mong wala na sila. Picture ni sila. Sakit ba? Dili, basta daghan. Batalyon naman na lang. Attack! Hunaw. Bugnaw kayang tubig. Nagpanghunaw po dyan mo. Ano yung view? Na ay view. May kabayo nga brown. Kaunsa, uy! Na, siya rin nagpasahi sa uban. Oo, tagaan di ko mani. Oo, may Laka! Manabi na ron! mulot na ulo. Ay, manawagi siya. Sa guparan po ani. Dragon fruit. Ang dragon fruit.
Ay, nanapod tay. What? Yay! Balalo. Okay, wala. Oh, di ka mukha. Uy, masarap yan. Ah, okay. Okay. Pa-picture na panataan eh. Ang gutom kay wala na video ang prayer. Yay! Balalo. Kani. Bayboy. Calamares. Shrimps. Chicken. Chapachino lang ko lang. Te, nangutan na dahil si... Ato ka? Ato tabi. Tanaw na to kay Mark, napay siguro 1,000 kapin nga ticket. Sige, ano magpuyog. Baka di ko kamao. Lagi. Mahal na? Kaya sa clerk daan mga pila to 2,000, 4,000 na ano pa niya. Sambuanga man po ang clerk, no? Hoy Justin, apil ka dito. Wako hindi. Wala nang mada. Tamis na lang iya. Pero hantod karon sa duha why soda. Hey, silang duha. Very good. Kaman sa ang kaya. Anak, so hama po de. Sometimes Pero sa wadi na chichirya de. Labi lang nasa eskwelahan. Hindi mo makontrol. sa'yo, puli ko nimo. Cheat day. Kamura naman siya na-discourage ko. Murag pag ingon ni Jaba, di ba, at least mo natahoy siya. Sige, okay na kaya dya. Mana, ano mo, may upuan ko. Okay. So, Burn out na ni. amo nang gi-claim. Gi-claim na namo among 100. Ice cream, morgahe per bato. Mo gini easy kriyam por salihili. Ito kay colorful, oh. Ning hapit sila Casa Beatriz kay mukaon gid sa Kinakosgang Ensaymada. Welcome to the Instagrammable La Casa de Beatriz. Okay. Nice. See? It's only in the middle of Panglao. Oh, tanawa na yung taga Panglao? Wala pa nakaanhi diri. Taga Panglao? Asa ko tong isa ka taga Panglao? Oh, nag-tour ang isa ka Panglao. Dayuhan sa sarili kong bayan. Yeah. Ganahan ko silang stairs. Ooh. At saka yung tuog ng mga bata. May 1 hour. Sa kauman, nasay kay. Kung weekend kay, mahangyo. Pwede extend another hour. Pero minsan, later. Kanay pa-rest, dyan na yung mga ba? Magkakaroon. Ito, ni dyan ang anak ni Alan ba? Liwat ni? Ni dyan. Hindi mo istorya-istoryahan dyan. May bawon po ni mo sa status nito sa live. Kana bitaw. Kana, tinuod na. Kana, like, Okay, thank you, El Presidente. thank you, Alan. Thank you, sir. For the brewed coffee and the ensaymada. Of course, Mrs. President. Ay, sa ka, kay masaring ka sa akong vlog. Subscribe to my channel, Char. Okay, bridge load. 10 persons at a time. Kung man takabok? 9. 9. Oh, okay. Pasok! Pasok! Mauro dyan ay kapantalan pa dong sa Virgin Island, no? Balik kasag. Pero kuan gid siya ha. At least ha, na-improve na. So, gikan na nanguan ng snack sa La Casa de Beatriz. Hindi so diri sa pier. Pantalan. Ay, blue naman tanan. Wala naman tong color. So, mauni siya. Nagpa-picture na may dito. Okay. So, mura siya yacht club. Mauni sila ang boats pa doon sa Virgin Island and Balikasag Island. Okay. Okay, Pangla. Okay, so, naabot na may aning mirror. Si Katuna's Mirror of the World. Okay. Sumukuan sa aming ticket una.
Okay. Mag-tour around the world na ta. Ay, ready. Ready na inyong mga passport din ha? Nasa bag. Ay, ready. Okay. Sige. Dako na dyan kay sa last na kong anhe, wala pa tong bridge. Katong San Francisco Bridge. Wala pa to naman karon makuha na. Ano na oh. Phase 4, 5, and 6. Phase 3. Completed. So phase 2, 75% completed. Okay. So phase 1 completed. Okay. So, naapa dito tayo balikanan di ay kay wala pa man na complete. 50% completed pa lang. Ato ta dito. Okay, manawanan. Ah, kuya mo oh. Mura man dito na sa eroplano. Kung yan ako, titanin mo kay mura true. Mura true. Tanawa yung picture dyan kay mura true nga ng lingkuranan. Pamili mo sa seat number. Tasa kay aeroplanuha, oy. Mulanding. Nanatay passport. Sikatuna of the world. Passport. Okay. Entrance. Yes. So, asa ta maguna? Sa Italy or sa Asia? Or ata sa Paris? Na Eiffel Tower? Okay. Moro man akong nailhan, oy. Di ba ka naingana bitaw kinana sa napo naingana sa Baklayon? Naay ka lang kananan sa Baklayon nga naingana. Leaning Tower of Pisa. Okay. Statue of Liberty. Hollywood. Lara! Golden Gate. Si Conpod katong Rio de Janeiro. Ay, papili taga sa tapak ko 100 bagay kay. Asa man? O saan man? Kini na ato asa man maayong kini na gamay dagan nakita. Ah, sige ka nang daghan. Kana dagan nakita. Okay. Oh. Hi. Nana sila parrots. Okay, mga to ta sa asa ta mga to? Sa Golden Gate Bridge. Oh, asa ka? In just a matter of 2 seconds. Niabot na ta sa Golden Gate. Yeah, ako. Oh. Full of face. So, from the Golden Gate Bridge, namin makasaka dito sa katong sa Jesus sa Rio de Janeiro. Kaya kita, habog kaayo. So, dali namin magpa-picture sa ubos. Hollywood. Christ the Redeemer, Portuguese. Rio de Janeiro. Oh. Oo, maglingkod na puta no. Ito sa Big Ben. Oh, sige. So, ano siya? Windmills. Dutch culture. Oh, Netherlands. Oh, windmills. Yan kani. Ang siya galit to ni siya. Genghis Khan. Mongolia. Mo din na si Genghis Khan. Bago na siya nga figure ba? Oh, murag.
Look, mirror. A playground for kids. Okay. Acropolis. Okay. So, we're going to the Big Ben. Wait. Kuya, wala na siyang posing. Wala tag-posing? Ah, sige. So, Isa na lang bibig, magparikapi po sila. oh. Okay. Sige, goose. Okay. Mahaba-habang, kuha ni siya. Mahaba-habang akyatan. Oh, mahaba-habang inuman. Ay, Ginoo. Dali na, te. Sakag yapon na, te. Samtang kaya pa. Nice ko ayo ilang pagka-trim sa kuan, oh. Mga plants ba, oh. Blend. Yeah. Maragwa ni agig drought aning dapita. Okay. Sa Acropolis. Ah. Diyos ko. Hooray! Nakasakag yun. Okay. Yan te. Parang Golden Gate. Hi, Poseidon. Ikaw yan? We're now at the Acropolis. Si Poseidon. God of the sea. Ang salary ng lahat. Muna siya sa Aquaman. Mo ba niya katong papa ni Aquaman? Si Zeus. Si Zeus. Oh, mga goddess. Mga gods and goddesses. Sa Acropolis. Kuan ko ani nila katong usa to kung gitan-aw lang nila. Si Hera. Napo ni sa katong Katong bata gali. oh lagi katong Lightning, Percy Jackson. Percy Jackson. ila ko sa lahat si Arthur. Si Percy. Okay. Mao din na si Artemis. Kana siya murag deer. Okay. Hala. Oh, Black Cardi, you're present there, ha? Black Cardi. Dako kaayo. So panaog. Okay. So we're off to see our pictures, but then, okay, this caught my eyes. Kangaroo. So daghan kayong tao karon, no? Uy, na may sirena diring namadaan. Agad sila dito. Nangita sila mga pictures. Globe. Di ba kung ano siya? United Nations. Ano sa ba? Okay. Okay. Okay, ready? Smile. Okay, so nibalik mo diri sa taas, no, kay nagsiga na. Okay, so nag-start na ang lightings. Okay. Nibalik dyan mi sa taas. Nice ka yung pagka-maintain good ang plants as in. Grabe. Oh. With effort ginesiya. Kanang African talisay pero to kamilyon. Ay oh nabi to na ilapakwan. Kato dako naman to ilaha good. Yung
Ubon ko. Diya ba siya? Si Mama Yuto. Okay, so ningit-ngit na gid no. Ningit-ngit na lang mga beauties. Na mga beauties nangit-ngitan. Nangit-ngitan diri sa mirror. Ningsiga na ang Big Ben. Oh may okay, gwapa na kayang Big Ben. Nagsiga na siya. Okay. So, oh. Oh, ang Leaning Tower. Ang Eiffel Tower. Gasiga na siya. Pero pa ko kita gasiga ang Statue of Liberty. Pero ang iyahang mga kuan sa ubos gasiga. Mura musika na siya. Hasta ka ng Merlion? Okay, Golden Gate. We're in Hollywood. Okay. So, katong windmills. Oh, ang pinaka-importante nga feature sa Rio de Janeiro, Brazil. Okay. So, Brazil. Statue ni Jesus Christ. Okay. So, mas nindot pag yun siya og mungit-ngit na. I think it's already 6 o'clock. So, yeah. Kung ano siya. Ang kuan sa mirror of the world. So we're at Bufox for our dinner. If you're hungry, so regular. So we're at Bufox for the ramen. Okay, so to cap off the day, namin diri sa Mansa sa Bufox para sa ramen. Okay. It's chopsticks time. Dumplings. Hey. Okay la. Gigutom na jud. Okay. Amen. Bless us, O Lord, in this thy gifts such about to receive from your bounty through Christ our Lord. Amen. Father, Son, Holy Spirit. Okay. Wala dyan nakalimti ang kuan. Prayer. Usa-usa kay... Okay, this is the ramen with chili paste.